video. Video ko guys kay para sa mo ang January June 25 parish anniversary kay ani may mag beach lagi mi guys. Ani mo ni siya ang lugar nga among tang arintahan. Init kayo guys. Badyo ko nag protection charot. Ano siya guys? Yan ay agian na to. Onya, asa man? Wala na anin. Kani. Ad kuan dahil tuyok dahil jud. Tinag manok dahil jud. Nadyo masaag ani ron. Oh, tara, tinaig manok lagi. Tinaig Di ami manok. sa panglaw. Dami sa panglaw pero tinaig manok. Di Wala ami lang sa 20 panglaw. Pero kasakyanan. tinaig manok among gi. Oh. Agian. Tinaig manok ang giagian. Lain pa ng mga motor. Asa man kani? Kana. Lain pag motor. Subayan. Oh, subayon yun ninyo ha para di mo masaag. This way. Ja, Wala pras. pa ako kanin sukan pero kabalo ko maasa dapit ang kuan ba. Wala pa ko kakuan ba asa dapit. Kanang uy, tama ra. Sa man ikasada kay mura man Stairway to Heaven lagi. Liyag timbak ko. Kana nay kawayan. Kawayan nga. Ana mo liko Tanawa wala ay. sila motugbong ato ila alis kay hadlok sila. Tana ra just sa taman. So ani mao ni ang lutsanan adto. May kay gigaman po nila ni Day. Bigaman sa tag-iya niya kay padung naman retirong pud ang mga cottage sunod. Okay. Mao na dai ni. Kamo mahal na to. Dili na to mug 600 kay mahal na pud Oh, sila. mahal na to. Pero May ito di lang, man jud sir. pud angay kay kanang lamig. Basta ako gikuan mo prangka ka istorya ang lamig sa dili jud presentable. Angay jud kabiran. Angay jud kami. Di day pwede kabiran. Oh, ato nga. Na nga pwede kabiran sa Kay ngano dili man gud mi kay kamera na ikuan kay naa tibuok man gud ni namo kuan na may o sa parokya mangguni nga activity. Kinasosyalan na baning upanday. Kami madadarami. Kami mahimong imarites ani. Kami nangan pas. Ayaw na ani. Ha? Ayaw na. Pagkadlok naman ni. Dili man pe. Ha? Dili man. Dili oy. Kani day ini kabut dito na bakinganan. Mana na. Oh. So ita kay ron dili ma. Wa problema. Okay raman te. Okay raman agyanan. Kani padakan pa siguro nila ni. Kay Simintuhon jud siguro nino. Okay, bago pa man gud nilang di una ang kasada diana. Oo, sakto po di una kalsada. Okay raman gud tigili. sakto pud kay kani para matagbuan ba. Di una lang kalsada kay haron po ba. Ano ila? Tupalo na lang ng cottage. Mao ni siya. Oh, naingabot na lang kita. Oh. Ang pangutana. Ang pangutana ani day masud ba in town ang mamarking day? Dili. Dili pero adto pra sa ibabaw. Ato sa ibabaw ari po. Ay pwede man siguro Di, sa kanang- maglakaw ta dito sa I ibabaw. i-drop pra sa. Kung ako'y papasultian, ano na lang yung adto ng... Uy, arang-arang na lang po niti. Uy. Oo. Og masiminto ni manin. Manindot na gud niya. Maligo ana nila. Oh, daghan. Daghan na Ya lami mang Di ang lugar ganahan po sa ijang lugar kay Dili nalandong. init. Pero bulingit ang ijang cottage. Oh, cottage ra. Kay ba man ko na adyo ijang tag 100 ito. Oh good. Naa man to. Og sa Kan basir Confucius, ba ya ijakan siya? basir man to. Kan basir ba ya siya? Unja, mingo ka to jikas mo ikaw man jud tag ija ka. Mao gani option na pud niya una-una. Ya mo mi jikas oy kay parokya na. Unja kanang Di man kuan. pwede. Pada jikas lang okay na may dokumentary ano. Nya mo tanaw ka to tay? Ang saman. Ta ila alis ba. Muli-li ka. Muli-li ra ko kay ani di agi ila alis. Doon. Ni mangandita ano pupun. Naade. Pero tama na diha no. Mo tama ra jud ani. Okay, Mo na ano? diha ditso. Ana na dito dili na ka. Pwede ra mabagtason pila ra man ang ular ra man ang dadun ang mga gamit na. Dili na ka makakuan. Ay guys, dinami sa amo ang meeting guys. Po pagasugod, ga attendance pa.
magsuwat sa ko sa attendance guys kay hiuli pa mangguko sa mo guys ikan trabaho di mo balik na ko mo meeting sa attendance pa guys tataod magsugod na kay nade ko'y panahugan nga mga coordinator treasurer nga wala pa ning abot sunid nga daghan mi makurom ang among meeting siya mo ni amo ang snacks guys na chicherya dyan ay mani nga pagod bawag yung sanig pagluto sa kusinirang padre pagod man na attendance sa dyan ang Paris na soft drinks lagi pagod ag mani sa bani sayang naman ang mani guys dyan kapit na may magsugod guys naray gihuwat nga pipila ka mga tawo niya guys ag among pare mo ni preside sa meeting kay ag among PPC chairman wala man good diri nagtrabaho sa Cebu then kinalansyon nga na presider so ang take over as presider sa meeting ag among pares priest isgot mi sa amo ang incoming parish anniversary ika 23rd year anniversary sa mo ang parokya siya darag mga members sa PPC o PFC ni treasurers and coordinators may namis ang pari guys So, kumutan ka, ito ba itong bato na ng balayas kilid ha, ng building ba? Ito ba bato na ito kay Api? Okay, tanaw, bakante na ng yuta, kay yung tagpatikan ba? Si Bishop Papuyo. Building kay Ligon pa muna kayo. si Bishop Papuyo So, nagunaw na ko. Dili ako nagunaw na ko nga, tingali po, usa na ni sa idea, no? Nga, himo na ito ng gitawag murag Santuario di San Jose, Santuario di San Vicente. Sa mana? Mao mo sa Vicente. Oh, kay ang sa minalya. Pwede tayo mag-sample na kinahay tayo kasal ng speakers. Pwede po na daw kung speakers. Pati mo sa kurang sanctuary ba? Kani pa kung dami mo sa pagkayo, kay garden mo skin last ng Bicol. Pwede na siya kay mo nimo nga chapel. Kada bang misahan na nimo, for example, daily mass. Nari 20 ka ng limba, pwede di ako mag-misa. Or, kay anniversary kita rin. O, anniversary kita kasama misa. Kanang anniversary sila patay na. Huwag din nila patay, huwag din sila period sa misa. Kapo kami ka mamimba, ano mo na ito? So, pwede na sila na ito. Pwede pa ito butang diyan na ana baka gagpita diyan lugar ato bakong dagkutanan. Tingali po diyan itong lugar diyan, kaya may septic tank na. Imbis na diri ang ating public CR, kuha dito ang public CR. Kay kami po naman mulayo gamay sa simbahan, kaya ang dili kay sa simbahan manimahaw gamay, dili ko siya mubahaw sa simbahan. Na ako suggestion po, nabasin pa po okay po sa pwede po na siya chapel ang gud kay nabi tayo na ay times na nay mangutanan o nabay available nga chapel nga ka ilabi taong ka haya Wake kanang wake chapel. oo Wake chapel, pwede po na siya. Pwede na siya. So, kung chapel na siya, kung may matang tawag na siya at sanctuario ni San Jose, di San Vicente, pwede na siya nilapitan na ato siya isa na chapel siya. So, pwede tayo mag-minimas diha. Pwede po siya o naibunya, katimon diha. Pwede po niyo niya, gusto ko magpakasal, gusto ko gamay lang akuan. Gusto ko ka na very private nga kasal, gamay lang dekorahan. Pwede po diha. So, daghan kayo pwede mahimo na to. So, kana na to, karon panahon na, I hope madayon no? I hope madayon dun Pero, kay kanang, huwag pa silang pirma sa contract to sell. Pero, sila may nihimo, ato sila may nagsabot man to klaro. Pero, kaya ba until such time naagiri na hitabo kabayran na di pa kita kasiguro nga mao nagyod kay kasi karon panahon na napay mga grasya na hitabo sila kita po mga may lang pero hitabo pero at least mao kita na situation para karon
buhat na lang sila nato sa atong bayad. Kung diya pagutay kwarta siguro gibayad na nato. Pero kay wala mo kay kwarta. So, mao to atong friend loan maximum of 3.7 pero natay mahuman nga walay labi na kung walay interest, labing maayo aron nga mugamay ang atong loan nya mas dali ta approval sa diocese ni Ale. Joseph Ray. Si Joseph may mga rupa. Kaya ako isunod din tingali, so again, ang istorya ato sa di nato ikon kay dabong pagprotektar sa pamilya. Guys, dinira ko to bagong vlog guys. O kita-kits na laman sa sunod na ko nga vlog guys. O amping tang tanan guys. O bye-bye.